Radio Gambana Live Report. Gisiguro ni Osami City Veterinarian Dr. Lorgius Caliao nga luwas sa sakit ang mga karne nga gikan sa slaughterhouse. Kinitungod ang mga baboy ug mga baka ug uban pang mananap nga ihawon sa slaughterhouse ang moagi pa sa mga meat inspector una kini ipagawas sa merkado. Kini ang gipaklaro ni Dr. Caliao aron mahupay ang kahadlok sa publiko kabahin sa ASF kun African Swine Fever nga sakit sa mga baboy nga una nang gikataho nga delikado usab nga makaon sa mga tawo. Kalabot ni ini, gipahayag ni Caliao nga moabutay na ang bakuna alang sa mga baboy dinhi sa dakbayan sa Osamis ug sa Misamis Occidental aron mapanalipdan ang mga baboy gikan sa maong sakit. Kagahapong adlaw usa ka panagtagbo ang gitambungan ni Dr. Caliao kauban ng mga opisyal sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno aron sa pagplastar sa sumbahan kabahin sa libreng pagpang-apod-apod sa nasangpit nga bakuna ingon man ang mga guidelines sa pag-implementar niini. Una nang gisiguro ni Dr. Caliao nga wala pay ASF kun African Swine Fever nga nakasulod dinhi sa dakbayan sa Osamis. Gilauman usab sa opisyal nga mahimong epektibo ang maong bakuna alang sa kaluwasan sa tanang binuhing baboy dinhi sa dakbayan. Gintaan ni man, after aning magturok ang Philippines, so makakuha kita og mga data ani, mga naturukan ani o bakwaan og mga blood sample kung itaas ba ang titer no sa antibodies, so diha ta makaingon nga epektibo gyud. Then hopefully kaning mga nag-circulate nga na ay mga kanang gitawag na mutation ba, virus kung usab na ang iyahang kanang appearance ba or no kanang iyahang nag-mutate kumbaga, so muna yung problema kay kung mag-mutate basin ng dili na epektibo niya ang bakuna. Pero po COVID bitaw nga anay katong mga gamma, sana delta, no? So hopefully dili na pudong tayo nga nakapaspas na mag-usab o kanang imahe ba ang virus kay para ma-effect ang atong bakuna. Okay. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1 Estela Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.